lugar. Nindot bagit kaayo ang music. Ug ang mga tao dinhi. Pagka mga disente sa duy. Ngano kidaman ko nimo dinhi. Unsa may okasyon? Hawa lang. Mga haong guta. Ngano? Di ka ganahan dinhi kay mamalhin ng taglaing lugar. Oh, dili man. Ganahan gani kaayo ko. Naibong lang ko kay karon pa man ko nimo kita dinhi. Special kini nga lugar alang nako. Busa, special usab ang babae nga akong dadon ngani. Sama nimo. Table for two, sir. Ma'am. Yes, please. Please come after me. Dali na. Aron malingkod na ta. Ug aron sad nga maka-order ng tagpagkaon. Okay. Ma'am, have a seat. Thank you. You're welcome, ma'am. I'll be around if you have something you want. Okay. Thanks a lot. Excuse me. Katawam ka, uy. Nabaguan lang ko nimo. Mura kitag mga correct din ni, uy. Saman, happy ka ba? Yes, of course. Very happy. Order kita. Saman, nakapili ka na gusto nimo? Oh, kinilang ako Okay. Waiter! Nabusog na ka? Oh, busog gid kaayo ko. So, ato na ipaserve ang dessert na to. Ha? Napadailain? Yes, napoy. Waiter! Among dessert palihog. Thank you. So, this is our first night. Naamdo ko isulti nimo. Ay, kung unsa man na, unya na kay. Nakinam-hinam na kay ko nimo. Kadiyot lang. Paminawa na ko. Kadiyot lang ko. Rose, I love you. I love you too, Auntie. Good morning. Dali na. Kaon na sa pamahaw ni mo. Nagluto ko og sayo aron makakaon na ka. Kadit lang ha kay magkutaw ko og kape. Ay na lang, kay nagdali ko. Ang tura kong kaon sa opisina. Ha? Dili ba on leave man ka? Sige na, bisan gamay lang. Ayun na lang lagi. Kaya daghang trabaho nga nabiyaan. Kadiyot lang, Andy. Naabot yung problema nga wa na ito maistoryahe? Siguro, diha ni mo, wa. Siguro, naanak kong problema. Pwes, ato nang istoryahan. Aron ato nang masulbad kung unsa man na. Malit ako. Sige na, ato na ko. Dili ni siya birhin. Wa siya masulti ni Kustinood. Hi, Andy. Na-report naman lagi ka. Uy, unsa man? Naay problema? Hinuktok man? Wag, Linoy. Oh, wa ko no. Nya, dago kay kag panghupaw diha. Laban na akong o. Ay, ana ginaoy, basta bago nga minyo. Imo sad siguro nga gipasubraan. Uy, basta tanang sobra no, makadaot gyud na. Nambot, imong bayota ka. Uy, muadto kog party ron. Kuyog taron mawaan na imong problema. Unsa man, okay ka? Okay, kuyo ko. That's nice. Dali, Andy. Ipailati ka sa akong mga friends. Okay. Ay, ang mga babae nga mohair. Ay, nanak ko, ang reyna sa tungang gabi eh. Hi, Greg! Hi! Hello, Greg! Long time no see. Uy, Lenny? Is that you? OMG, kagwapa na nimo. Ha? Sa una di ay, dili di ay. I mean ba, isamot ka kagwapa.
Uy, kano sa man ka naabot gikan sa Germany? Gahapon lang, uli ko kay gimingaw na kay kuninyo, mga bayuta mo. Hoy, bayot lang gihapon ka, oy. Mao jud na akong ganahan nimo ba? Babae nga bayot og batasan. Ipalaila sa tas ining boyfriend, uy, kadaw sa dim, uy. Isaba ka diha, oy. Di na nako BF, no? Ako ng office mate, si Andy di ay. Andy, si Lenny. Hi, nice meeting you. Same to you. Recorded by X Thunder Gaming. Andy, okay ka lang? Medyo hubog naman ka. Okay na ko, okay ko. Gamay ba kung nainom eh? Aw, sige, basta ha. Sige, biyaan taon na ka dinhi, kay mag-CR lang ko. Oh, okay na ko. Sige ha, ingnan lang niya ako kung ganahan na ka nga muuli. Di mo gra muli. Ingnon lang niya ka. Sige, okay? sige. Sila ni ng naspi ka stable. Sige si blingi din ako. Naibog mo siguro ng bayanan ako. Ini parang siya. Excuse me, guys. Hindi na siya paingon din eh. Andy, asa man tayo si Greg? Nag-CR. Mabalik na to dayon. Mulingkod ko, ha? Okay, sige. Bago ka lang ano, Minyo? Kuwan. Yes. Minyan ako. Bago pa lang. Okay. Ingon si Greg, maayo kuno ka mo ayo og computer. Kuan man good, naguba man good akong computer. Pwede nang imong ayuhon. Okay ra ka og home service? Okay naman, pero after office hours na lang kay trabaho pa man ko. Okay lang. So, tomorrow mag-wait ko nimo sa bay, ha? Wa man ko makatultol sa inyo. Magkuyog lang ta sa pag-uli. Ihatod ko sa bay aron ugma, diretso ka lang sa among bay. After sa imong trabaho, okay ra ka? Kaluoy sa kong asawa. Na siya nakatuog sa sofa. Napa mga pagkaon. Wa pa ni magkuhay. Huwag nagkupang mga plato ibabaw sa lamisa. Sa ato pa, wa siya makaon. Naghuwat siya ako ng mauli. Andy, ganihara ka na uli. Alas 2 naman sa kadlawon. Ganong dugay man kang na uli. Na ako'y home service. Mao ba? Unsa man, ikaw na ka? Baho man lagi kang bino. Kanas mo pong tanaw eh. Andy. Sorry. Wato na ko tuyo ah. Katugon lang ko. Plite part oh. Eh, sukli mo, sir. Salamat. Napaka Roslini. Okay noon. Nagsabot may gabi eh. Kung tinuod ba si katong iyahan no? Kay hubog ba ito kagabi eh. Yan ako sa tungo silang gate. Mag-doorbell ako. Ninitaw nga. Nagpadung din eh. Andy, dali sud. Kasiksi niya. Umubo kay yung short nga gisulubog. Nag-sleeveless lang siya. Hulumaking kanindot siyang lawas. Andy, huy. Unsa ganito? Matod ko, dali sud. Okay. Sige. Sorry ha.
niyam lagi ta sa imong kwarto. Naa din hiyang akong computer. Asa man ron? Atong tanawon, kung unsay diferensya. Ambi ang imong kamot. Ha? Ano man? Basta, ambi lang. Oh, mao niyang akong computer. Uy, gibutang mo kamot sa imong dugan. Mao niyang akong computer. Ug naa din hiyang guba. Andy. Lini, palihog, minyo na ko. Di mahimo ang gusto mong mahitabo. Ug nganong dili man. Gawas lang kung bayot ka. Lini, kadit lang. Dili ko gusto nga makasa sa kong asawa, Lini. Lini. Andy. Lini, please. Andy. Lini. Going. Mo uli na ko. Ayaw una, pamahawsa. Kaunsa. Ha? O samdir oras Hapit na alas 9. Walang tikapukawak kay lami man kaayo imong tug. Unsaon, grabe man kay kagabi. O sa? Uy, mo uli na ko, Pasilo ako, Ros. Nakasakos kong panaadi mo. Ang kulong ko, nasayop ko. Tungkol sa wa mo pagsulti na kus patuod nga may lalaki na day nga nakauna ni mo. O dito ka rin ako pagka-selfish. Wala ko na ang tagsa-tagsa na ito kagugma. Nga mo ka na ang tinuod hinungdan sa itong pagpakasal. Ros, tayo mo ba? Natagaan ko rin mong ikaduhang higayon. Dili na kinahanglan nga mangayo ka o ikaduhang higayon. Asawa ko ni mo. Dili ka na ang matang sasayop nga mo'y makaguba sa akong pagmahal ni mo. Andam kong mudawat ni mo tungkol kay bana ko ikaw. Pagkabuutan, Ros. Salamat. Isaad ko. Dili ko nakatubuhat ang pag-usap. Ayaw isaad. Buhata. Kaloy, sige no. Wala yun ako mabuhat papapag-usab ang pagpagkasa sa among kaminyoon. Sa naitabo na mo, mas nilig-on pa pag-ayo ang among pagtuo sa atong labang makagkahong. Naibaw ko, nakatong tanan, iya katong pagsuway nga gihatag namo. Aron kami lig-unon sa mong panaad ug paghigugma sa usab-usa. Daghang salamat sa inyong pagtagan ning akong kaagi. More power sa RMN. God is good all the time. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Andy nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, God Give Me You. God gave me you. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Joey Gossip Carey o kabos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndramadag handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.